Mo na yung saligan? Mo na yung kabit? Uy, boss. Tungod ni mo ba? Naguba akong pamilya. Hala, Mads! Mo na asawa ni Payat, Mads! Hala, pito Mads, nakauli lagi na. Dugay-dugay pa na siya nawala diri Mads ba? Duda ko Mads, mo nang nilakaw diri kay grabe po to kabadlungon yang bana oy. Palahubog pagyot. Bisad ako! Biyan ako, oy! O gani Mads, kisayangan na sa iyang bana. Gwapa na may kayong bayhana ni, oh! Napod siguro yung rason Mads. Kasing gwapa na pero pangit kay batasan. Sa to, Tong Telma, mao-mao lang wali. Maginom na! Hi, madam! Na, nagtapok na pa din mga musang, oh. Balita po kayo! Muslan mo nuwa na tayo asawa. Maghubog na tanay permi. Maining mag-inosara ta. Kaya naapatay kalinaw permi. Kung naapat to itong asawa. Gubot pa sa lukot. Naunsa man yung tawhanan, eh. Huwag siya ko nagbago. Sige, ramdya pag-inom. Let's go. Nganong nanam po ka diri? Nga naman, day. Magbuot ka? Wala na kay karapatan dire. Kay ni uban na kasim kabit. Wa kay hinungdan nga pag-asawa. Ako pa'y walay hinungdan. O dili, bitaw tungod nimo, dili ko mga bet. Sos, wa jud kay klano nga pag-asawa. Nya, asa man atong mga anak karon? Nangita ka sa imong anak? Nagtuod ka ba nga ipakita pa na ako nimo? Magago nimo no? Malamang, mangita ko kay ako may amahan. Wow ha? Amahan lagi ka pero wa kay pulos. Aw, wala na kay pulos. Anong napa man ka diri? Lakaw na diri. At tuwa na tayo makabit. Oh no! Oo. Diara ka taman. Ay kong buti! Di na lagi ka kasulod diri. Sabot ka. Nga nang di ba ko di mapasudlon? Nga ako'y katungodan ng balaya! Mo na yung saligan? Mo na yung kabit? Patay na yang kabit. Ana bitaw ko sa inyo nga naagyo na siya kabit. Biglaan kinang bayhana na! Mao na ay nagbulag. Na, dakong gubot kita ron. Paita po ng pamilya ha. Uy, boss. Tungod ni mo ba? Naguba akong pamilya. Hala, Dora! Gilaman ang ganon! Hoy! Relax lang ba naman sa bangka? Paghilom na. Walay makapugong sa kuha. Adto dahil mong kabit diri ha. Kataon. Boss, relax lang boss. Hoy! Tama na na! Baka makasala ka! Balag makasala ko. Kilawon ko na yung kabit. Paghilom ba? Naghinubog na bug ka! Isuga yun sa asawa niya Mads. Uy! Balag sudlan akong prisuan. Boss, relax lang boss. May storya ako boss. Wala kailangan i-explain. Oh! Relax lang ba? Boss, mag-deliver naman kong tubig. Saan mag-deliver ng tubig? Na! Nag-deliver ng tubig! Ikaw ba? Iulang ka! Wala ba ko kabalo ba? Panagsal eh, kamuli. Subagot pa talaga mo.